and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Enough! Enough! Imong gipahimuslan ang kahigayunan nga hubog sa Abigail! Hayop ka! Pagyong ka ka! Ate! Kuya! Kuya! Higot na! Higot na! Hayop na igsuon mo! Salbahe sa siya! I said enough! Sa usap kini ni Abby, nagubog siya! She should be responsible! Wa sa iyang kaugalingon si Abigail! Kay hubog siya! Pero ang imong maguwang, wa siya mahubog! Daghan ka na ha! Enough! Shit! Si Abby! Siya ang nakaingon ni tanan! Bangon! Bangon! Bangon diha! Bangon! Phoebe! Phoebe, don't touch her! Ayaw sa ilap! Phoebe, ayaw sige lapti! Siya ang hinungday ka nagkagubot mo! Mong get up! Get up! Nasasay na hitap po. I said get up! Baby! Baby! Shit! Abigail! Shit! Hubo ka tanan! Say, ganong mo ko'y sinina. Ganong naghubog ko. Abigail! Auntie, Andy! Andy! Sherik, ganong... I'm sorry. Atong kagustuhan ng duha ang nitabo na to. I hate you, Abby! I hate you! Oh, dili na tinuod. Ina ko nagbinuan ka ng Jeric. Huwag na hitap mo na to, di ba? Di ba? Oh, busan ka. May mo pa, Jeric. Jeric, pasabtak ko nga nung huputan duha. Nga naman eh. Di na kinahalang muliyaw ka pa, Abi. Uman sa nitabo na to. Mauog ka pa baghapon nga makakita sa kong lawas. Dili na tinuod. Huwag na hitap mo na to. Dili na tinuod. We did it. Dili na tinuod. Hayop ka. Hayop ka. Hayop ka. Nisaling ko ni mo, Jeric. Nisaling ko ni mo. Nisaling ko ni mo. I'm sorry. Nisaling ko ni mo. Wala ko kapuging akong kagalingon. Ikaw ang unang mihawk na ako. Ug sikid sa bako nga mo balibad sa imong mga hawk. No. Dili na tinuod. Dili na tinuod. Ganun nakabuhat ka din ako, Jeric. Ano man? Ano man? Abi, enough. Ano man? Andam kong manubag sa nitabo na to. Please. Don't hit me. Ginoo ko. I hate you, Abby! I hate you! Nasayod ka gid kinakagusto ko ni Jeric. Pero imo siyang giilog gikan ako. How could you do this to me? I hate you! Jeric! It's nothing. It's nothing. It's just a sex. Usa ko na. Para ka na ra. Human ana, wa na. Wa na. Wa na, di ba? Dili ko mahimong magwala. Tungod lang kay nag-sex lang silang duha. Nga nung may biya man ko ni Jeric. Nung may biya man ko. Atuon ka siya. Naka siya sa siyang lawa karon. Mabalik ko sa akong agi. Ato na ko si Jeric.
Human na siya makatilaw ni Abi. Nakasiguro ko nga nahuman na sab ang iyang ilusyon. Karon nasayod na siya kung unsa ka boring si Abi. Diba? Doon ko si Jeric. Mare na siya nako. Mare na siya nako. Mabalik na siya nako. Ah! Andy! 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 Ah! Ikot na! Ikot na! Basta na! Nagkadugo ng imo ko sa pagsumbag-sumbag ni mo sa basos. Doon na, please! Ano man? Ah! Andy! Andy! Andy, asa ka paingon? Andy, hawat ako! Asa ka? Papauli ko, please. Pasagdi kong makapalayo, gikan din. Sige! Kung may imong gusto, ipalayo ta kagikan din eh. Oh, sa'yo mo tuyo. Let me in. Magsulti ta? Wa tayo nga pagsultihan, Phoebe. Bawa na. No. May pagsultihan pa ta. Pasidla ko. No. Dinay ka lang kutob suportahan. Kung sa may mong tuyo, isulti na. Fine. I just want you to know nga, nga nasayop ko sa akong reaction ka ganina. Nakalitan lang ko. Let's forget about it. Karon nga, natuman na nimo ang imong gusto o giapas nga to ni Abi. I'm sure. Nahuman ka na sab sa imong ilusyon nga to niya. Wa siya lami, di ba? So, come back to me na. I am welcoming you back to me. What? Huwag ka lang ba isulti? Oh, fine. Don't talk. Let's just make love, baby. Phoebe, may mo ba? Wake up. Natug ka ba nga naglakaw pa ingon din eh? Kung maupag mata na, kay karon nga may nitabo na namo ni Abigail, di ko na siya buhian pa. Andam kong pakaslan siya. Ouch! Jeric, ang akong kamot! Wa kay katungod nga musagpa na ko kay wa ta kahatagi katungod. Sabot ka. Ug nung ka nga mahitabo nga hatagan ta kag katungod. Not in this existence. So wake up, Phoebe. Wake the hell up. Ug hununga na ang imong ilusyon nga mamahimong kita. Kibisag ka nusa. Di ka na mahitabo. Si Abi lang ang babae nga alang nako. Si Abi lang ang babae nga akong mahalon. Ug si Abi lang ang babae nga akong pangaslan. Nakasabot ka ba? Ibutang na ka na sa mong limpatakan. No! Yes! Now get out. You're blocking my door. Come. Jeric, ablihin ko! Ablihin ko! Jeric! Yan. Karon pa ba kumubihan ni Abigail kung kanusan na tuman na nako ang plano? Please! No way. Ablihin ko! Ako na karon si Abigail. Barugan ko ang pagpatuon niya nga may nitabo na munduha. Open up, please! Jeric! Jeric, mahal ka! Mahal ka! Ako ka lang! Please! Nandili ka ba dyan makadawat na ako? O sa may daan ni Abi, gawa na ako! Jeric! I love you! Jeric! Kinuha ko. Anong nahitabo man eh? Nagpabayang ko sa kong kaugalingoy. O karon, napasakit
Nasakitan ko ang suon kong higala ug si Auntie. Auntie, I'm sorry. I'm sorry. Napahimutan na ako siya sa kanan. May mong mapabiling ka una din, Dina. Kami na lang mamauli ni Abay Marcelino. No, dili mahimo. Mauban ko ninyo. Oh, Iingnan ako ang driver sa van nga. Atong gihari nga malarga na. Noy, sige na. Larga na, Noy. Andy, gusto na. Dili atong kinisakinan. Kinala makabiyan ako gikan dinhi. Unsa pa may akong dugayan din. Dili na mahimong magpaabot pa ko og buntag. Wala ko'y nawi katubang nilang tanan man sa nahitabo. Ilabi na ni Auntie. Pasaylo ako, Auntie. Pasaylo ako na pasakitan ka. Dili ko dito yung buhaton. Pasaylo ako. Mubiya ka? Febs, sorry. Sorry. Wala ko tuyo, Febs. Nasayod ka, cute. Sorry. Di na ko intensyon nga. If you are really sorry, then leave. Biya gikan dinhi. Biya og palayo sa kinabuhi ni Jeric sa hingpit, Abigail. Baby, Tabangan ti ka makapalayo. Kana kung tinud-anay man ang imong giingon that you are sorry. Palayo sa dapit nga dili ka maabot ni Jeric. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!